Alright, may hapon mga igala, alas 3 siguro sa tahak sa hapon. Benji 36 sa Health TV Cebu, may hapon mga bay. So, gikan na sa barangay Basa San Nicolas, na po sunod ang iulbo karon, no? Diri sa may barangay Apardo, di nga to, kadag peso po mga igala. Mga bay, no? Sunog diri sa may Sunrise Village, barangay Apardo. Ning ito gadag beses mo ang nagi ito ba kung mahal sa mga sakop sa BFP di matungura mga igala, no? Exclusive ta sa Health TV Cebu nga nag-live mga igala, live sunog ya pas nila mga igala o sa bali kumani kumpati matungura ang mga firefighters nga mintubag karon di mismo sa fire scene sa may Sunrise boss Sunrise do? Sunrise Village, Barangay Pardo ning atong Dagbayan Subo. Benji talisik lang, no? Sa Health TV Cebu, good afternoon mga igala. Bago lang ito nakaulig pa ni May, nakapahaway ta bata natatay laing atuon nga appointment mga igala. Pero tungod kay laing sunog ang gitubag karon sa mga sakop sa Cebu City Fire Department at mga fire brigade, fire volunteers diri mismo sa barangay Pardo ning atong Dagbayan Subo. Mo nang ato ning gitubag karon usa ni siya ka made of concrete material. Kani mo pa ni May karon mga igala, no? Unya ang dili nga side paliguan ni kuan kanang tubig, no? Para dili magkakuyana pa kaning kayo mga igala mga bay. So kumpati ta sa pag-live karon mga igala. Nining puntuha sa Sunrise Village, Barangay Basak, Barangay Pardo ning atong Dagbayan sa Subo. Good morning, good afternoon kang Rapi Abiliano sa Paeng. Mayong hapon. Exclusive ka mga igala. Kitang nag-una ron ang Health TV mo, naglabing una ron sa pagtubag sa kaning sunog diri mismo sa Barangay Pardo ning atong Dagbayan sa Subo mga igala. May hapon kang RB the driver, may hapon kang Ryan Dutch kas bagbalay karon adawa. May hapon kang Shira May Dagupan. Good afternoon, no? May hapon kang Mater Dat Kulyaboy. Good afternoon. Dandan Lid nagtanaw karon. Good afternoon mga igala. Si Lid Dakalos nagtanaw pod karon ni matungura. Totoy Martos Dulian nagtanaw karon. Good afternoon nimo. Si Jenda Katarina. May hapon. Ambin Rosas. May hapon. AC Caritan. May hapon nagtanaw karon. Si Crislin Basilisco Bunasig. Good afternoon kanimo. So mao ni mga igala ato pagtubag karon sa alarma diri mismo. Bayang hapon kang by Hans Cueva asa ni dol diri sa by Sunrise Village, Barangay Pardo, poblasyon Pardo ning atong Dagbayan Subo mga igala. Ato ning na sundan ang fire truck sa Barangay Basak kuani. Murag Barangay Basak Sirikos so to ato na sundan mga igala, no? Hoping nga kining mao ga gitubag karon ka sunog mga igala di maka kuan di siya maka penetrate nya mulamoy sa tibuok kining building edificio. Ato mo talaga ko sa dinga ko kay kisay kani. Kasi pangano tagian ni sa dinga balay ba siya? VJ Boy Pescadero may hapon si Bascon Filesimo. Good afternoon kanimo. Ano niya atong Boss, unsa ni siya balay ni? Kang siya balay.
Baghouse ay usa. Trabaho to sa Diri, GC Fruits. ha? GC Fruits. GC Fruits. So baghouse na siya. Na usa ni. So baghouse ni sa GC Fruits. Mga igala mga bay. So mo ni hopefully nga kuha na kaning na-penetrate na o kaning na kanang na alirungan na sa itong mga firefighters aron makadeklara ng fire control, no? At itong tanaw ni Osani kaya pa rin pa na pasirit ang tubig di matungura may gala, no? Okay, alright. So mga mga igala ang sitwasyon karon diri sa kalibutangan sa may barangay Pardo, lingatong Dakbayan sa Sugbo. Saras Village, gikitas basag sa Nicolas. Tabok, di ba na Saras Village, Pardo, nga, no, South area. Mga igala. Alright. So, mali. Okay. So paray pa pagpabuhagig tubig di matungura mga igala. Ato mga sagab sa bumbero kano mga tungura. Kini nga kalabot na sa pag-ulbo sa sulog diri mismo sa Sunrise Village. Sa barangay Pardo, poblasyon Pardo ni atong Dakbayan sa Sugbo. Ang ato ni Bawan, inisyal ato nga kasayuran mga igala. Ang kini maong nasunog, no, usa ka concrete nga edipisyo o building gibargihan sa JC Fruits. Mga trabahante ang nagpuyo din mga tungura mga igala. Karon atong tan-awon o sumaon kun dura ba mga trabahante karon. Boss ba yung mga trabahante ron wala? Na mga trabahante na ron? Ha? So, mga mga igala. May hapon kang Tibbs Enzo, nagtanaw ko si Castro JC. Oy, by Castro JC, paki-like, paki-subscribe o paki-notificate no sa Help TV Cebu mga igala. Kamo nagtanaw sa Help TV Cebu. Ang naguna karon nga mga nag-live diri mismo sa area sa Barangay Pardo sa sunog kag tubag dato karon mga igala. Kini yung higala Benji Talisik no. Si Christian Humalon, mayong gabi, may hapon kayo paki-like o paki-notificate para ma-update kamo sa mga nag-unang panghitabo balita. Diya sa itong Dakbayan sa Sugbo og sa kasigbit niya mga Dakbayan mga igala. Diri lamang sa Help TV Cebu. Aniya may hapon sab kang Malu Lendi Adarche. Adituwa. Kuya Palido, pangalan Palido, pasilan mga igala. Si by Chris Herbert Midrano may hapon. By Masi Bacalso Cabanyas. Diri ni sa may Sunrise Village, Barangay Pardo, Barangay Poblasyon Pardo. Ning ato Dakbayan sa Sugbo mga bay no, mo na sulog karon no. Oniya si Kit Capablanca, paki-like sa Help TV Cebu ha. Paki-notificate. Christian Oy, diri ni sa may Sunrise Village, Barangay Basag Barangay Pardo, Poblasyon Pardo mga igala. Si Tibbs Inso, paki-like o notificate sa Help TV Cebu. No, si Mes Albor, paki-like o notificate sa Help TV Cebu. Bye. Good afternoon kanimo. Ira Rivera, paki-like sa Help TV Cebu para ma-update kayo kanunay sa mga nag-unang panghitabo, mga balita kasi sa itong Dakbayan o imong kasigbit ng mga syudad sa Sugbo. Arturo Aladino, paki-like o notificate sa Help TV Cebu. May hapon kanimo. Gaboya Darrell, good afternoon. Paki-like o notificate. Sa Help TV Cebu mga higala. Si Micah Castro, paki-like o notificate sa Help TV Cebu Facebook page ha. Facebook page mga higala. Journey alas na may hapon, paki-like o paki-notificate sa Help TV Cebu.
Mids Abillanosa, oy, paki-like o notificate sa Help TV Cebu ha. Eltan, may hapon ni Muda. Kumusta man? Paki-like o notificate sa Help TV Cebu para ma-update, ma-aware ka mo mga kala. Ang atong gi-live karon, sunog diri sa may Sunrise Village, Barangay Basa, Barangay Poblasyon Pardo. Ning atog Dakbayan sa Sugbo mga kala. I believe nga murag control na. Boss, Kapitan Alpha, control na. Control na. Okay, control na. Pero wag pag-release sa Florian. Apa ba? Okay. So, wag pag-release sa Florian mga igala. At amigo, mura nga ito igsuon. Og lawas. So, mga igala, no? May hapon kang Iray, Nailenage. Paki-like o notificate sa Help TV Cebu. Si Bay Zaria. Napawag na ba? Actually, makita niyo mo ang aso, no? White smoke, no? Ang ano itong ura. So, gaya na, black smoke. Ito mga higala, mga bay. Karong adlaw, tulog kasulog ang gitubag sa mga sakop sa Bureau of Fire Protection, Cebu City Fire Office, o yung mga fire volunteers fire brigade. Sa Dakbayan, Sugbo, Mother's Day, adlong Domingo, apat himo lonely Mother's Celebration nga naman. Tulog ka mga sunog. Una, Barangay Basag San Nicolas. Sunog ang ng bultag dito sa may sitio kay Mito, Barangay Basag San Nicolas. Pagkahapon, alas 12, sunog na sa sitio Kanay Seaside, Alumnos, Barangay Basag San Nicolas. Okay, katulo. Sa may sitio Sunrise Village, Barangay Poblasyon Pardo, Ningatong Dakbayan Sugbo. Budget alisik lang, may gala. Sa Help TV Cebu, may hapon ninyo. Rain Russell, paki-like sa Help TV Cebu, paki-notificate. May hapon dia. Jason Rapigket, may hapon paki-like o paki-notificate sa Help TV Cebu. Princess Teen Rich, good afternoon. Paki-like sa Help TV, no? O paki-notificate sa Baygala para ma-aware, ma-update kayo sa mga nag-unang balita o impormasyon. Matay gano'n niya Baygala. Si Zarn Haforda, akong balik ko na sa katong mga bag-ulan nag-open sa Facebook page karon. Balabi na bag-ulan naka-update sa Help TV Cebu karong hapon. Ang sulog inyong gitan aw karon. Kani sulog diri mismo sa may Sunrise Village, Barangay Poblasyon Pardo Mahigala. Karong hapon na inay nga paingon ta sa Barangay Labangon. Kinaritang bungan nga okasyon. Pag-ingon nga spotted black smoke at Barangay Pardo. Wa tay mahimo gawa sa pagbalik sa itong Manabila Paliko. No? Gilbert Raffles, good afternoon. Paki-like o notificate sa Help TV Cebu may hapon diya. Si Christian Humalon, same. Hapon paki-like o notificate sa Help TV Cebu. Berbar Kape o Cape, may hapon nimo. Paki-like o notificate sa Help TV Cebu. Good afternoon. Si Jen Maxine Salinas, may hapon ni mo diya. Si Telepreneur Corporation Rents, good afternoon sir. Ang paper may God bless. Salamat kayo. Si Tutoy Martos Colin, may hapon ni mo diya. Murag underground naman ata ni. Akong radyo tawag sa motor mga igala. Ay dibiling ang murag control na no, nito mura. Napo din ito amigo si FO2 Fulbert Navarro. Sir, FO3. FO3. Ito automatic. Sama ni. Uyawal mo gana pagdo sa Glass Village. Ulpot og kala gana. Gato dun sa laburo, tayo babaw. Tapat nila sin. Mo ni. So, I do believe nga murag girelay na sa Florian may gala nga fire under control kini mong sunog. Stay tuned, update ta. Kang FO2 Fulbert Navarro, kalaban na sa sunog karon. Wa pag ito mag-post na kato interview kagina sa Basag San Nicolas. Na pwede tubag, galay sunog karon mahigala, pastilan mahigala. Salamat, Benji Talisik lang sa Help TV Cebu. Good afternoon. Happy Sunday, mahigala. Lonely Sunday karon. It's a lonely Mother's Day celebration kay tulo ka sunog ang miulbo sa Dakbayan Sugbo.
Salamat, may hapon mga igala.